tutok og pagpakabuhi. Juan Kapitulo 3 versikulo 14 ug 15. Ug maingon nga si Moises nagpatindog sa halas sa kamingawan, mausab kinahanglan nga pagapatindugon ang anak sa tawo, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala, kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagbayaw sa tumbaga nga bitin mao ang pagtudlo sa Israel ug usa ka importante nga leksyon. Wala sila makaluwas sa ilang kaugalingon gikan sa makamatay nga epekto sa hilo sa ilang mga samad. Ang Dios lamang ang makahimo sa pag-ayo kanila. Apan gikinahanglan nga sila magpakita sa ilang pagtuo sa tagana nga iyang gihimo. Kinahanglan silang mangita aron mabuhi. Ang ilang pagtuo mao ang nahamutan sa Dios, ug pinaagi sa pagtan-aw sa bitin napakita ang ilang pagtuo. Nasayod sila nga wala hiya sa bitin mismo, apan simbolo kini ni Kristo. Ug ang panginahanglan sa pagtuo sa iyang mga merito gipresentar sa ilang mga huna-huna. Kaniadto daghan ang nagdala sa ilang mga halad ngadto sa Dios, ug mibati nga sa pagbuhat niini sila nakahimo og igo nga pagpasiguli sa ilang mga sala. Wala sila misalig sa manunubos nga moabot kang kinsa kini nga mga halad usa lamang katipo. Ang Ginoo karon motudlo kanila nga ang ilang mga sakripisyo sa ilang mga kaugalingon walay labaw nga gahom o hiyas kaysa bitin nga tumbaga. Apan ingon ni ana sa paggiya sa ilang mga hunahuna ngadto kang Kristo, ang dakong halad sa sala. Naluwas sa mga Israelita ang ilang kinabuhi pinaagi sa pagtan-aw sa gibayaw nga bitin. Kana nga hitsura nagpasabot og pagtuo. Nagkinabuhi sila tungod kay mituo sila sa pulong sa Dios ug misalig sa mga paagi nga gitagana alang sa ilang pagkaayo. Busa ang makasasala mo tan-aw kang Kristo ug mabuhi. Nakadawat siya og pasaylo pinaagi sa pagtuo sa maulaong sakripisyo. Dili sama sa dili makalihok ug walay kinabuhi nga simbolo. Si Kristo adunay gahom ug hiyas sa iyang kaugalingon sa pag-ayo sa naghinulsol nga makasasala. Samtang ang makasasala dili makaluwas sa iyang kaugalingon, aduna pa siya'y buhaton aron masiguro ang kaluwasan. Siya nga moari kanako, miingon si Kristo, dili ko gayud isalikway. Apan kinahanglang moduol kita kaniya, ug kon kita maghinulsol sa atong mga sala, kita kinahanglang motuo nga siya midawat ug nagpasaylo kanato. Ang hugot nga pagtuo mao ang gasa sa Dios, apan ang gahom sa paggamit niini ato. Ang pagtuo mao ang kamot, diin ang kalag nagkupot sa Dios nun nga mga tanyag sa grasya ug kaluoy. Si Jesus misaad sa iyang pulong, iyang luwason ang tanan nga moduol kaniya. Bisan ang minilyon nga nagkinahanglan niini aron ayuhon mo sa likway sa iyang gitanyag nga kaluoy. Walay usa nga mosalig sa iyang mga katakos ang pasagdan nga mamatay.